Usa ka 77 anyos nga babaeng negosyante gipusil patay sa General Santos City. Sumala sa kapulisan, personal grudge o may kalabutan sa negosyo ang motibo sa pagpamusil. Ano ang report ni Abby Caballero? Wala nakasulod sa iyang balay ang 77 anyos nga si Rosario Guerra. Dihang gipusil kini samtang anaasulod sa iyang sakyanan. Sumala sa kapulisan, human ang 10 ka tuig ni adtong Pebrero 2 lang usab nakauli sa iyang balay sa Barangay San Isidro, General Santos City ang biktima. Gikan sa airport, pag-abot ni ini sa gate sa iyang balay, nahitabo ang pagpamusil. Negosyante na ito dito sa Luzon. Nada to'y bus company dito. Nadala pa sa ospital ang biktima apan namatay gihapon kini. Wala na mihatag og pamahayag ang banay sa biktima. Wala na sab miatubang sa kamera ang mga silingan sa biktima. Apan sumala nila nakadungog daw sila og 3 ka buto sa pusil, dayon nakadungog sila og tingog sa motor nga daling miikyas. Sa investigasyon sa kapulisan, posible matod pang personal grudge ang motibo sa krimen. Related sa iyang, siyempre, iyang personal status. Dunahan siya. Kadtog yun atong gitanaw kadtong iyang negosyo. Sa karon ginahulat pa sa kapulisan nga mohatag kanila og impormasyon ang banay sa biktima. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.